Kining pagkahaligi nagsimbolo ni og kalig-on. Si Pedro og si San Pablo tawag sila duha kahaligi sa simbahan nga Katoliko. Ang atong ebanghelyo nagsulti nga gitukod ni Hesus ang simbahan ibabaw gyud ni San Pedro nga iyang gitawag og bato. Okay, kanang Simon man tato iyang pangalan niya nahimong Pedro or Petros, rock man na siya or bato. Unya gisaad ni Hesus nga dili gyud mabuntog ang maong simbahan bisan pag ang kamatayon maoy mo atake niini. Ang una natong pagsabot makaingon kita nga dili mamatay si San Pedro. Pero dili din na mo ipasabot. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluwasan nga gihisgutan dinhi makita nato diha sa kinabuhi ni San Pedro og ni San Pablo. Una, wa luwasa sa pagantos. Si San Pedro gipriso, si San Pablo gipriso. Ikaduha, wa sila luwasa sa kamatayon. Si San Pedro gilansang sa krus, si San Pablo giputlan sa liog. Di ana sa atong ikaduha sang pagbasa. Unsa man di ay ang kaluwasan nga ihatag sa simbahan, kaning luwason ta gikan sa kahadlok, sa pagantos o sa kamatayon. Si Pedro, gipriso, relax ra siya, natugra, niya gipukaw sa anghel, gipabalik nga to sa templo, nibalik ra pud siya. Si San Pablo, gipriso, niya giskidula nagkanus aputlas liog, nisuwat hinoon siya ni Timoteo nga, niabot na kuno ang adlaw sa iyang kadaugan, nadlampos na niya ang lumba sa kinabuhi. Murabag kalipay ang gibati ni San Pablo sa dihang giskidula na siya nga patyon. Hindi ko no, lingi ako no na imong tupad na malipay kag skedulan kag patyon. Lipay mo. Di man gani mo malipay taktakos trabaho. Labaw na yung patyon. Ang ato karong mga leaders sa atong nasod, Marcos man o Duterte o diri sa mga tawagan ng ilang lini nga side, musta ka sila national man or local nga leaders, malipay ka sila paantuson, malipay ka sila og patyon para sa nasod. Murag duda ko, murag dili gyud. Mao na kanindot unta kung makabaton tag mga leaders nga naay kanibang kalig-on sa paghalad sa ilang kaugalingon alang sa kinabag-an nga tao. Og mahitabo ra ni kon kita mudawat og mosunod ni Kristo. Mo nang si Jesus ang iyang yung pangutana, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Ang mga tao, lain-lain lagtubag, pero ang mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro, ligon kay ngiyang tubag, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ambot kita kaila ba katang Hesus no nga anak sa Dios nga buhi. Kay si Hesus ra ba para sa mga Hudiyo karon, anak ratog panday nga gipatay sa krus. Anak og panday gipatay didto sa krus. Ang tubag ni Pedro, anak sa Dios nga buhi. Mga igsoon, kung mao na ni ang atong tubag, ang resulta sad sa mas mga santos, sa mas gidangatan aning atong mga santo sa Pilipinas, San Pedro, San Lorenzo, dili na sadta mahadlok nga mamatay.
Di na sad ta mahadlok nga magantos. Nahinomdom ko pag ordin ako pagkapari ang akong kantamisa, pista ni San Pedro ug San Pablo. Kaning ni arong atong gisaulog 21 years ago. Ana. Unsa may akong gibati sa dihang naghimo ko sa akong kantamisa, dito ko nidangop ni Mama Mary, ang Virgins Guadalupe. Ingon ko, mahal nga Birhen, tabangi taon ko nga di ta ko mahadlok magantos og mamatay aning akong gisudlan nga bukasyon sa pagkapari og kining gasas pagkapari ako unta ning mapuy-an hangtod jud ko mamatay. Sa inyong paminaw, 21 years naman ko karon, inyong tan-aw, nakapuyo ba ko sa akong pagkapari? Secret. Mao na siya. Unsay atong commitment sa kinabuhi, anha ta diha magantos, anha sa ta diha mamatay. Pero ang kaluwasan nga ihatag sa Ginoo nato, lig-unon ta niya. Mo nang di ta maghuna-huna nga ug magantos na ta nga wa ta tabangis Ginoo, gitabangan ta pero dili lawas nun. Mo na iampo nato nga magpadayon unta ang kalig-on sa atong mga leaders, labi na sa atong mga Katoliko nga mga leaders nga naa karon sa gobyerno, naas mga dagkong posisyon nga lig-on unta silang muantos og magpakamatay para gyud sa kaayuhan sa tanan. Dili mupaantos labaw sa tanan, dili unta sila mupatay.